Mukbang, inasal, inasal. Kain tayo ng mga unta. Kaunta na. Mulia. Mulia ilang ko ano? Ano lagi ka naman no? Ilan sa to? Kaya magmula sila ko pa yan. Mulia na. Magmula. Plato naman yung pares. Ang manok na pa na. Wow, namiyan mga inasal. Ang inasal. Wow! Inasal, inasal. Oo. Init. Init kay kanon. May kay inasal. Sila na nila. Sila hata. Farina. Ha? Farina. Yan. Parinas? Oo. Ay, dito lang ako sa Rinas. Dito. Rinas? Rinas, dito. Pinamailaw dito. Nanakot sa unang kapit ka. Dili ka mahaya na pwede. Ginagawa mo. Manabong.
Balik ko mo. Kagabi ba to? Kagabi niya.
Lawa.